alang sa pagdisiplina sa hunahuna. 1 Kronikas Kapitulo 29 versikulo 12. Sa imong kamot anaa ang kagahom ug kusog, ug sa imong kamot mao ang pagpadako ug paghatag og kusog sa tanan. Ang hunahuna na porma kaayo nga kini kinahanglan nga okupado sa maayo o daotan. Kung kini nagkinahanglan og ubos nga lebel, kini sa kasagaran tungod kay kini gipasagdan sa pag-atubang sa komon nga mga hilisgutan. Ang tawo adunay gahom sa pagdumala ug pagpugong sa mga buhat sa hunahuna ug paghatag direksyon sa sulog sa iyang mga hunahuna. Apan nagkinahanglan kini og mas dakong paningkamot kaysa atong mahimo sa atong kaugalingong kusog. Kinahanglan nga atong ipabilin ang atong mga hunahuna sa Dios kung kita adunay husto nga mga hunahuna ug tukma nga mga hilisgutan alang sa pagpamalandong. Diyutay ra ang nakaamgo nga usa ka katungdanan ang pagpugong sa ilang mga hunahuna ug mga handurawan. Lisod ang pagpabilin sa walay disiplina nga hunahuna sa mapuslanon nga mga hilisgutan. Apan kung ang mga hunahuna dili magamit sa husto, ang relihiyon dili molambo sa kalag. Ang hunahuna kinahanglan nga mapuliki sa sagrado ug walay katapusan nga mga butang o kini magmahal sa walay hinungdan ug taphaw nga mga panghunahuna. Ang intelektual ug ang moral nga mga gahom kinahanglan nga disiplinahon ug sila mulig-on ug mulambo pinaagi sa ehersisyo. Aron atong masabtan kini nga butang, kinahanglan natong hinumduman nga ang atong mga kasing-kasing natural nga daotan ug nga kita dili makakaya sa atong kaugalingon sa pagpaingon sa sakto nga dalan. Pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo, inubanan sa kinasing-kasing nga paningkamot sa atong bahin nga atong maangkon ang kadaugan. Ang salabutan, ingon man ang kasing-kasing, kinahanglan nga ipahinungod sa pag-alagad sa Dios. Siya adunay mga pag-angkon sa tanan nga anaa kanato. Ang pagpangita sa kalipayan, kabuang ug mental ug moral nga pagkawalay hinungdan nagbaha sa kalibutan sa ilang makapaluyang nga impluwensya. Ang matag Kristohanon kinahanglan maghago sa pagpugong sa sulog sa kadautan ug luwason ang atong kabatan-unan gikan sa mga impluwensya nga mobanlas kanila ngadto sa kalaglagan. Hinaot ang Ginoo magatabang kanato sa pagpadayon sa unahan taliwala sa mga sulog sa kadautan. Kung wala ang gahom sa grasya ug espiritu sa Dios, dili nato maabot ang taas nga sumbanan nga iyang gibutang sa atong atubangan. Adunay usa ka balaan nga kahawod sa kinaiya nga atong makab-ot ug sa pagpaningkamot sa pagkabot sa sugdanan sa langit. Ang balaanong mga insentibo maawhag kanato. Ang hunahuna mahimong balanse ug ang kasamok sa kalag mawala sa pahulay diha kang Kristo.